Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan diin kini atong Sibya nahiabot. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Sa tanan nato nga mga teachers, sa tanan nga mga abogado, mga doctors, sa tanan ng mga frontliners, atong mga midwives, sa atong mga nurses. Salamat kaayo ninyong tanan. Nini usab nga adlaw nga Lunes, Agosto 31, holiday. Ato karong gisaulog ang Heroes Day. Hinautunta nga kita mahinumdom nga ang ato gayud nga mga heroes mao gyud ang nagpasakit, nagantos aron kita makaangkon sa tim-os nga kalipay. Ug ang modern day heroes mao nga atong mga frontliners, atong mga doctors, ang tanan nga naghimo sa mga gimbuhaton aron mapasayon ang atong kinabuhi nining pandemic. Ako usab nga greetings dina sa mga tao sa Villa Agbati. O dagay sila si Nori, sila pud si Esther. Ako gyuning i-greet ang taga Villa Agbati ginha sa Kinasangan, Cebu City. Labi na gayud sila si Evelyn o si Badet Sala, si Ditang, anak ni Nansing Inting, uban sa iyang mga igsoon, si Tisya, si Abet, si Nati o si Kika, si Clarissa, Mina, Lina o Tila, Penny o Eddie Cabigas, si Inday Senyorita o Nick, anak ni Sir Paking Rago, sila si Cesar o Biring, anak ni Maria Natoy Navarro, sila si Peter, Jima o Vilma, sila si Dani, anak ni Dinsay Siton, o gadto kang Kunching. Kini si Kunching, mao gyud ni ang mo lead sa nobina sa Mahal nga Birhen Maria sa inahan sa kanunayng panabang. Ako ni silang gimension kay magampo gyud ni sila sa kapilya sa Villa Agbati, Kinasangan, aron mapatuman ang nobina sa inahan sa kanunayng panabang kada Miyerkules. Ako pod nga greetings sa ako nga kanhi nga estudyante dito sa Regional Major Seminary Katalunan Grande, Davao City, si Erwin Trimidal o iyang asawa nga anak karon nagpuyo diya sa Sinakaban nga dunay bakery. Salamat kayo Erwin o ni Bibs Bidal pod og sa iyang asawa og sa iyang anak nga naa din na sa Cagayan de Oro. Ang ato karon nga ebanghelyo ato karong kutloon nining adlawng Lunes, Agosto 31, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, din siya magdako ug ingon sa naandan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias ug mao'y iyang gibasa ang dapit di nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa pinayalan ug milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya mingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw. Ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadungog kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Mingon sila, dili ba siya anak man ni Jose? Mingon siya kanila, sa walay duha-duha, inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitanan. Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamo usab moingon kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga buta nga imong gihimo didto sa Kapernaum. Sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako,
tinuod nga daghang mga byuda dito sa Israel sa panahon ni Elias, sa diyang walay ulan, sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta, apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundi ngadto hinuon sa byuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon didhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinaguga, nanindog sila ug ilang gitaral si Hesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod, aron ihulog siya sa pangpang, apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, usbon ako ha, ako gyud nga gigreet ang taga Bilya Agbati sa kinasang-an siyudad sa Sugbo. Unya ako gyud gigreet silang tanan tungod kay kinigod sila amo gining karaan nga mga silingan o nalipay kayo ako nga misulti silang mga pangalan. Nya hinaut unta sila si Nori, si Dagay ug si Esther, malipay kay tuanan ni sila sa lain-lain nga lugar ug ako silang gisaaran nga akong i-greet sa Pizza 31 Lunes ang mga katawhan sa Bilya Agbate. Ang ato karong ebanghelyo no, nindot yun kaayo. Si Jesus miadto sa iyang nga lungsod. Unya sa pag-adto niya sa isang lungsod, mihapit yun siya sa kining sinaguga. Ako na yun ang gisulti. Kada bang atong pag-adto bitaw sa kanang atong lungsod, kadaghanan yun nato, wala namang yun magpuyo sa atong mga yutang na tauhan. Tingali, doon na tingali mga 30% ka mga tao nga minglangyaw na. Pero kung kita mubalik man, human ning pandemic, mubalik kita sa atong lungsod nga natauhan, hinaut unta nga kita muhapit yun sa sinaguga. Sa ako nagikaingon, ang sinaguga daw usa ka simbahan, ang sinaguga daw usa ka kapilya. Yan nindot yung kayong kinaiya nga kung musuroy kita, kung mo bisita kita sa atong lungsod, nindot yun nga kita mo bisita usab ngadto sa balay sa atong Ginoo, ang balay alampuanan, ang kapilya o ang ato ba inon nga simbahan. Nindot kay nang kinaiya, nga mobisita gyud ta sa balay sa Ginoo, unya magampo gyud ta, magpasalamat gyud ta nga nahibalik kita sa atong lungsod. Ug mao kini ang gihimo sa atong Ginoo. Unya sa diha nga miadto siya sa sinaguga, ang iyang gibasa mao ang bahin sa lugar diin gisulat ni propeta Isaías ang nga nag-ingon, ang espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug paghiuli sa pananaw ngadto sa mga buta. So on and so forth. Unsa mo gyud punto dinhi? Ningon dayon si Jesus, ang tanan natuman dinhi kanako. Tungod kay kining portion sa mao nga iyang gibasa, this is all about the prophecy of the Old Testament that a prophet, that a Messiah will be the one who will give sight to the blind. He will accomplish what has been prophesied in the Old Testament. O kini gihimo ni Jesus, iyang giayo ang mga buta, iyang gidihugan sa Espiritu Santo ang mga iyang gihatagan og mayong balita ang mga kabus, ug unya iyang gisangyawan sa mayong balita ang katawhan sa Dios. Mao kini nga Jesus is the fulfillment of the prophecy of the Old Testament, because ang iya na ang gisulti na sa mga propeta nga ang usa ka Mesiyas mataw gikan sa mga gikan sa kagikan
ni David og si David og si Jesus mao ang Mesiyas nga giistoryahan sa karaang testamento. Apan ang mga tao sa iyang lugar, murag gaduha-duha. Kana bitaw moabot bitaw ta sa atong usa ka lugar nga dugay na tang na wala ka balik. Unya kining nahimo ka nga kadtong bata patingali ka, murag kining ordinaryo ra kay ka, pero sa pagbalik na nimo kining nahimo ka nga doktor baro, nahimo kang abogado, o nahimo kang pari. Ang mga tao usahay murag dili makahatag sa ila nga trust diha nimo. Dili daw, they could not trust you. It is as if you're the same person. Nya mao ni ang nabati, mao ni ang nasinati sa tong Ginoo. Si Jesus mitubo sa kinaadman, bisan siya Ginoo, pero wala man dayon siya mamahimo nga nakaila nga siya sa iyang pagkaginoo nakaila siya kay Jesus is both human and divine. So although he is divine, but then there was a process of knowing his power that he is divine. Mao kini ang gitawag og two natures of Jesus, human and divine. Unya sa diha nga iya nang gisgutan sila nga mingon siya nga ako sayod nga kamo murag gaduha-duha gyud kay wala may propeta nga dawaton sa kaugalingon niyang lungsod. Tinuod ang gisulti ni Jesus nga kanang kuan gyud siya murag nagduha-duha man ang katawhan muto yang giistoryahan pud nga kining tinuod gyud na doon na gali daghang byuda dito sa Israel, pero niya doon na dakong gutom. Pero si Elias, dito sa usa ka byuda, ngadto sa taga Saripta, o sa kayutaan sa Sidon, unya dito siya, iyang gitabangan ang maong byuda, o giyatagan niyang pagkaon, hangtod nga, miabot nga nawala na ang maong kagutom. Unya ningon po siya, dunay mga sanlahon, napulo ka sanlahon sa Israel. Pero si Propeta Eliseo, wala mo ayo sa mga sanlahon, kundi iyang giayo si Naaman nga taga Syria. Akong gisgutan ha, ang mga lugar sa mga Gentiles. Saripta, kining usa ka byuda, unya gitabangan sa propeta, nya kinipod nga si Naaman usa ka taga Syria, siya ang giayo. Sa to pa di ay dinhi nasuko ang mga tao nga taga Israel kay sila man ang chosen people. And then now our Lord Jesus Christ made a reference that you should not think that because you're chosen people, then magpabaya lang sa kaugalingon, kundi ato gyud nga ihatag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nga bisan kamo chosen people, pero ang kaayo sa Ginoo dili lang para pud sa chosen people, kundi moadto usab kini sa mga makasasala, kun ang makasasala abierto sa iyang kaugalingon ug maghinulsol sa iyang mga sala. Mao kini ang unod sa atong ebanghelyo, that Jesus came in order to prophesy the word of God, but then his people did not believe him. That is why Jesus tried to remind them that that salvation is not meant only for the people of Israel, but also for the Gentiles. And Jesus reminded them of the widow of Sariphat, and also Naaman, who was healed. And because of that, the people of Israel were angry. Tungod kay nagtuo magud sila nga sila gyud luwason, sila gyud hatagan og kaayo sa Ginoo. Mao na nga kita ato yung paningkamutan nga kita muhimo sa paghinulsol, paghimo sa pagdawat sa grasya sa Ginoo.
And it takes openness. It takes grace of God that we are going to accept God's grace in order that we will be saved. Pero kung kita kanang sirado sa tong kaugalingon unya, murag wala gyud ta, murag dili nato tan-awon nga ang Ginoo usab manalangin sa mga makasasala, na dili gyud ta mamahimo nga maluwas. Pero hibaw-an na to ha. Wa ni magpasabot nga tungod kay ningon ko nga ang grasya adto pod sa mga makasasala, moabot ra pod ni kung kita maghinulsol sa tong mga sala ug mag-usab sa tong kinaiya. Mao na nga kung ikaw kining dautan kag kinaiya, panalanginan magas Ginoo pero gamay ra. Ang importante ani mao gyud nga dawato na to sa kinatibuk-ang kinabuhi, dawato na to sa kinatibuk-an na to nga kasing-kasing ang panalangin sa Ginoo. Because if we do not accept the Word of God and there will be no conversion, then we will never be saved. Doon na gyud gitawag og kanabang pag-antos, na gyud paggitawag og kining pag-usab sa kinabuhi. O when we change our life, then we undergo kenosis, we undergo self-emptying, we undergo sacrifices in order that our old self will be taken away, our deeds of darkness will be taken away, and then we accept the armor of light in our life. Mo gini ang importante. Salvation is for everybody, but this does not mean that we do not do anything. No, we have to open our hearts, and then we have to do some sacrifices, because when we accept the grace of God, then there is a need to change our life. Mao kini ang gihisgutan sa atong ebanghelyo. The Word of God is being read by Jesus, but then He prophesied that God's grace will also be accepted, will also reach to people, but at the same time, this Word of God can only be accepted if we are open with our hearts and we change our evil ways. Importante yun kaayo nga naa ang kausaban sa kinabuhi. Unya, ang pulong sa Ginoo mao'y mugiya kanato sa atong paglakaw padulong sa iyang gingharian. Importante yun kaayo nga ang Ginoo ato yung dawaton, o kung anaa gali ang Ginoo, ang kinipong tentasyon, moabot ra pag yun. Kay kung naa ang Ginoo, dahil man nag-ingon nga, ayaw lang ana, kay naman sa murag muhunghung pud nato nga, ayaw ni ana, kay nindot yun ni. Kay kita gud, namon tay bukog ug panit, unya nindot yun kaayo, nga ana ata permi sa kahilayan. Pero di yun na mao. Kay ang kinabuhi, dili lamang sa kahilayan, dili yun sa kahilayan, kundi ato yung ipatukma sa kabubuton sa Ginoo. Ang atong kinabuhi, mamahimo lamang nga adunay bili kung kita usab maningkamot gayon nga mamati sa pulong sa Ginoo ug ato yung puy-an ang grasya sa Ginoo. Ug unya mutuog gyud ta nga ang Ginoo mao gyud ang atong manluluwas. Ug mao man ang gisgutan sa ebanghelyo nga ang mga tao sa Israel murag wala sila mutuo tungod kay ordinaryo para nila si Jesus. Apan sa diha nga giingnan sila ni Jesus nga kinibiyang kaluwasan, dili bali para lang ninyo, kundi para usab sa uban. Tungod kay dito sa panahon sa kagutom, giatagan og panalangin usab ang byuda sa Saripta, ug ang panahon sa kining dunay mga sakit katong mga sanlahon, ang gitabangan pud sa Ginoo si Naaman, ang usapod ka taga Syria, nga ipasabot nga they are Gentiles, but then they also receive God's grace. Ang importante ani nga doon natay kanabang openness to God's blessing. Usbon ko ang mayong balita nga moang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga.
igsuon, ugma na usab. Ako din greeting sa kining kining Marian Movement for Priests. Din sila mipahigayon sa nobina sa kasaulugan sa birthday ni Mama Mary. Niadtong Domingo mao ang first nobina. Kunya karon pitsa 31 ang ikaduha nga nobina. Ang Archdiocese sa Osamis mao'y napili usab nga muhimo sa nobina kay kini gihimo man ni sa kanang throughout the Philippines, diocese by diocese. August 30, August 31 ug ang ato nga gipaangko nato sa Marian Movement for Priests ni Bishop Jimmy Afable sa Diocese sa Digos mao ang ika-8 nga nobina karong September 6 nga pagabuhaton dito sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa Ozamis City. Nya adto dito ako ang mangulo, unya adto apod ang mga kaparian, unya buhaton dito ang nobina pitsa 6 sa September alas 7 sa gabi ug i-live stream kini sa tibuok kalibutan. Mao na nga akong ipahibalo nga doon na kita live stream nga nobina para sa preparasyon sa birthday ni Mama Mary. Unya nagsugod ang maong nobina nitong Agosto 30. Unya mupadayon kini hangtod sa September 7 nga mao ang bisperas sa birthday ni Mama Mary. Ug ang tuka sa Archdiocese sa Osamis din i-live stream ang nobina mao ang September 6 alas 7 sa kagabhion. Usbon ko ang panalangin sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, magapanalangin kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.